Gipahinumduman sa labaw sa City Indro ang katawhan nga manuroy og mga ligo sa mga beach resort sa General Santos City nga mahimong responsable sa paglabay sa mga basura. Sigon ni City Indro Head Alan Marcilla nga sa Holy Week taas ang bakasyon sa mga tao mao nga may panahon sa pagpanuroy og dili malikayan ang pagkatag sa mga basura. Generals, nga base unyag namo sa mga resorts magbakasyon mo, no, let's be responsible tourists. Okay, bawo na ta kung sa mga angay natong buhaton, di ta maglabay og basura maskin asa, naa gani tay gina-promote karon sa sanggunian na clean as you go. So di na nato hulaton na naapay manghipo sa ato ang mga basura. So kita na mismo kung makita nato na naay basurahan ang mga resorts o mga facilities kung asa man ta, kita na mismo ang magbutang sa ato ang mga basura. Usa ka pamilya ang labdan sa Brigada News Team nga naligo sa Quintino Park, ang pamilya Innumerables gikan sa Barangay Lagaw. Sigon kay Tilma, nga naligo sila isip banding sa pamilya og dili tungod sa Holy Week. Unsay part sa Holy Week ang inyong pagligo? Ay, dili. Dili, sir, uy. So kan lang pamilya banding. Banding-banding lang mi sir kay kanang manguli na mi sa muang kuanjod. Amo ang tinuod nga baryo. Wa kumusta man ang atong dagat? Tinaw okay, tinaw man sir, gwapo kayo. Wala may mga daghang wala pod. Wala pod. Okay ra. Okay ra. Limpyo. Ingon ko ta taga City Indro, yan pa bangno sa mga ligo karon, sa Luwi nga. Dili daw magbili ng basura. Oo. So, kumusta man na may gibili nga basura? Ay wala sir oy, dala na mo tanan sir oh, na dira sa mo ang oh. Ah, kinisod lang. Pinanita na mo na din ha. Wala gyud bigbilin sir. Kahibaluan nga sa duha ka mga barangay nga nakita sa Brigada News Team, adunay grupo nga mga nagapanghinlo sa kadalanan og mga kanal matag adlaw aron nga dili na makaabot sa dagat ang mga basura. Gikonfirma usab sa labaw sa komitiba sa environment sa Barangay Lagaw nga si Kagawad Mike Tanso nga nag-hire sila og 40 ka mga sweepers. Oh, part na siya sa kanang ginatawag natong clean and green program dinhi sa Barangay Lagaw. As early as 5 a.m. in the morning na sila diha sa mga kadalanan sa Barangay Lagaw intentionally para i-maintain ang cleanliness sa mga major thoroughfares. And you know, we pride that Barangay Lagaw is one of the cleanest, if not the cleanest barangays in General Santos. So wala ni contest, ha? Why contest? Bisag why contest, amo arag yun ang gusto i-maintain nga, you know, limpyo ang Barangay Lagaw, sugat pa sa unang panahon, despite the growing population. And at the same time, we want to set an example to the rest of the barangays nga, kung kaya ni Barangay Lagaw, then kaya po din nyo i-maintain ang cleanliness. Gidaig usab ni City Indro Head Alan Marcilla ang lakang sa mga barangay, aron nga mahinlo ang ilang makadalanan. And happy kayo, Mi, kay halos ato mga barangays, no, all 26 barangays nag full support gyud aning ato ang kalihukan sa Living Green program. So although dili man ni bag-o sa ilaha kay tuon na panahon natay kalinisan diyan, kagandahan diyan, natay clean and green program, no, sa panahon karon ni Mayor Lor, we have the Living Green program. So mga nakita nimo, that's part of karang ginatawag nato na intensification. So gi-intensify sa barangay gyud ang ilahang cleaning, greening and beautification drive. Although naatay ginamugna na incentive ani, no, murag pa contest kung maaprubahan ang ato ang request sa budget kay in a way part sa ato ang pag-encourage gyud sa tanan is na sila ipaabot. Although dili gina mao ato ang intention, no, ang ato alang is ma-encourage silang samot. And hopefully, pag nakita yun nila na nalimpyo, nanindot ato ang syudad, na mahimo yung lifestyle ning pag-maintain o kalimpyo o kanindot sa ato ang syudad. So, part na sa initiative sa ato ang mga barangays in support of our Living Green program. Kini si Ver Jason in the heart of changing lives. Brigada News.